ang po, manalangin ko na kayo kay Ginoo Hesus wala ipatusan. Salamat Lord, ikaw na biyon, ito tumaalang ito sa panamo. Salamat ang mga nakaabot kami sa ikumanan, ibangan sa imunganan, nag-iusap kami Ginoo, naglayan kay Nimi, nagpasalamat kami, nagmayan kami sa imunganan. Salamat po Diyos sa intensyon amahan. Salamat sa puso, isis kayo masusunod na naman. Salamat Ginoo, isang pa magpataligog kami sa mga pulong, ikaw na sa magkakatag ka naman pagtulunan, mga pagdasig ng mga pulong naman, aron hindi Ginoo magpadayo sa pagpangalagan, pagsimba, salig yan kami. Salamat naman sa pagkanako na sa iyo, wala ko kay balos pagsulong sa mga pulong, kapag tagay ng alat ng balong gabita, ang lagi kong nila sa pagsulong sa mga pulong, sila sa kong pagkalimot na mga ko dito sa iyo sa Diyos. Salamat sa atin, alaman sa kamanang pangalan ng Diyos. Amen. Salamat sa Ginoo Hesus na lingkod. Deuteronomy 30, versikulo 19. Batot pa diris pulong si Ginoo, gisangpit ko ang langit, ang yuta, sa pagsaksi batok kaninyo ni ining ang tawa. Sumuy gisulti sa pulong sa Dios no? Nga gipasaksi niya ang langit ug ang yuta, nga din mo kini ihatag sa Dios kanato igsuon no? Dalay ko na pulong si Ginoo. Gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglog. Busa piliya ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imo kaliwatan. So ako nang gibasa balik igsuon. Ang ako di maigsuon, gipapili sa Dios ang tao sa kinabuhi o kamatayon. Mga lima ba? May nakita mo sa ito. Hallelujah. Practice ng may lima ang igsuon. Ipapili ang tao igsuon sa Dios. Kamatayon o kinabuhi. No? Ang ato yung pilion igsuon, kadaghanan yun sa mga tao igsuon. Hallelujah. Pili yun ang kinabuhi. Kung sa maning kinabuhi igsuon, kining kinabuhi na walay katapusan. Itawag ko, ingharian sa Dios o langit, no? Ngunit gusto pilion sa tao. Gani ang mga tao igsuon, ng milyonaryo, mga dato igsuon. Isa doon na sila yung mga kamatay na ng mga balakihan igsuon. Maningkamot yun na silang pabuhi igsuon, mupalit na silang ng oxygen, mahal kay nga mga kalamiton, uban pa niya igsuon. Mupalit na sila igsuon, aron lamang mo extend ang ilang kinabuhi, aron lamang mo taas, tugang ang ilang kinabuhi ng igsuon. No? Yung ang tao igsuon, hindi siya gusto mamatay igsuon. Yung ang tao igsuon, matod pa yung Tinuano, no? Ibig nga tao, ibukan mamatay sa matusa, uman ng anak, mao ang pagpulo. Pero di sa palang kasulatan, nga gisulti sa pulong sa Ginoo, nga gipapili ang tao, kamatayon o kinabuhi. Ingon ang pulong sa Ginoo, piliya ang kinabuhi. No? Paano piliyon man ato ang kinabuhi igsuon? Tungod kay ang Dios mao ang atong kinabuhi. Amen? Iwas 20. Sa paghigugma sa Ginoo sa imong Dios, sa pagsulog sa iyang tingog ug sa pagtapot kaniya, kay siya mao ang imong kinabuhi. Kinsa nato kinabuhi? Mao ang Dios. Mao nag-ingon sa Ginoo nga piliya ang kinabuhi. Ano man, kay ang Diyos ni ay mao atong kinabuhi, no? O ang gitaston sa imong mga adlaw, aron magapilok kay babaw sa yuta, nagpanumpa sa Ginoo nga imong ipanumpa sa Ginoo sa imong amahan nga si Abraham, ay sa ako si ako ug ihatag, aron ihatag kanila. So, ang pulong sa Ginoo igsuon, nagasulti ka nato nga piliyon nato ang kinabuhi tungod kay ang Diyos mao ang atong kinabuhi. No? Kung wala ang Diyos sa atong kinabuhi igsuon, wala yun tayo kapaitan. No? Kung ang isda igsuon, ibutang sa mala sa tubig, mamatay. Ang tanom igsuon nga walay tubig, mamatay. Ang tao usab igsuon nga walay Diyos yung kinabuhi, mamatay usab siya igsuon. Usa igsuon aron mabuhi kita, ituon nato ang Diyos. No? Sa atong pagpangalagan, ipili nato ang Ginoo, ganuman kay gusto kita kinabuhi nga walay katapusan. No, kay ang pagkahadlok sa Ginoo igsuon mao kanay paglikay sa litag sa kamatayon. No, sumala sa Proverbio kapitulo 14 bersikulo 27. Ang pagkahadlok sa Ginoo mo'y sa katuguran sa kinabuhi aron ang tao magalikay gikan sa litag sa kamatayon. So kung ang tao igsuon, mamatay man gyud igsuon, usa ang tao kinahanglan mangandam sa iyang kinabuhi. No? Pag-istuhanon man o dili istuhanon, pangandaman yun ang kamatayon. Ano man, may kitatanan, muatupag, diha sa umanan sa Ginoo.
So papili ta si Ginoo, piliya ang kinabuhi. No, dili nato pilion ang kamatayon. Kung sa manang pulong kamatayon, ang pulong kamatayon nagulagway kana sa buhat sa kinitbit. O mga dautan nga binuhatan, kamatayon ng mga binuhatan, kana bang sala ng mga binuhatan, igsoon mo na itawag og kamatayon, igsoon. Usang pilion nato ang kinabuhi, kay Dios kinabuhi na ang pagkamatao, pagkabalaan, pagka-Diyos nun. Kay dito sa giharian sa Dios, walay taong makasulot nga hugaw igsoon. Ang makasulot lamang gatong nagkinabuhing balaan, Dios nun matao. Usang pilion nato ang kinabuhi, kay aron ang kinabuhi kay hatag sa Dios kanato atong naangkon mga igsulat. So pagpili jud tayo sa kinsa bang atong alagaron ang ihatag bang kinabuhi mao ang Dios o ang kalibutan igsuon nga naghatag og kalipay apan taphaw lamang, di ba? So atong pilion igsuon ang kinabuhi nga mao ang Dios igsuon. Ngano man kay diha sa kinabuhi ay ihatag sa Dios igsuon. Wala na siya katapusan ng kalipay igsuon, no? Dili igsuon sa kalibutan, mag-agulot na igsuon sa mga problema, mga pagsunay, mga kabalaka, mga kalisod, na mga tanang pag-antos natos kalibutan igsuon, no? Hallelujah! Muna nga gusto sa Ginoo igsuon. Aron ka ng mga nasinati nato ng mga pagsunay igsuon matagamtaman nato nga mga kalisod sa kalibutan. Ipasinati na sa Dios ang kalipay nga walay katapusan. Basta moantos lang tayo sa kalibutan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Dili man sayon ang kinabuhing Kristohanon igsoon sa Ginoo. Dili sayon. No daghan pa mga Kristohanon kaniadto sa panahon ni Ginoong Hesus namiya gyud sila igsoon. Sa pag-ingon lang ni Kristo pulong nga kini akong lawas may kalat tinuod nga kalanon, kini akong dugo may tinuod nga himnon. Ingon ang mga tao lisod ka na dawaton nga pagtulugan. Kinsa may makasabot kini. O nga itong panahon na ang mga tinuhan ni Ginoong Hesus ng lakaw. Namiya o na musulod sa pagpangalagan sa Dios. Pero giingnan yun ni Ginoong Hesus ang mga tinuntan niya 11 kabuok ng mga apostolis. Ingon siya nga, kamu mubiya usab kamu kanako. Ingon ni Pedro, Ginoo, asa man mi paingon, ikaw man naghatag og pulong nga may kinabuhian. So gipili gyud ko ni Pedro si Ginoong Hesus, mamoy naghatag og kinabuhi walay katapusan. Paingon sa kanadto, pili nato ang pagpangalagan sa Ginoo bisan daghatag pagsulay. Bisan daghatag problema, bisan daghatag palakian, igsoon pili nato ang pagpangalagan sa Ginoo. Naman, kay nasayod kita, nga huyon din tanan, doon na po niya kinabuhi walay katapusan. No dito sa langit, wala na'y paghilag, wala na'y pagpinatay, wala na'y pagtrabaho dito. Doon nakalipay, mga pagdaig, paghimaya sa Ginoo. Muna doon na pa'y panahon ng ihatag ang Diyos, makahimong patas pagdaig, paghimaya, pagsimba, atong isulit niya sa Ginoo igsoon. Dili pwede igsuon nila tagsimbahan igsuon nga atong una-una, tos kawas. Ito atong una-una, ito na sinisyo, dili na kung sa Ginoo igsoon, inadawaton ang atong pagsimba ngayong anak. Awan ang gustos Ginoo nakatupos ang atong una-una nga sa Ginoo sa kanunay. Panahon sa pagsimba, panahon sa pagtrabaho, panahon sa negosyo. Mamalandong kita kung asa na kita igsoon diya sa Ginoo. Kung ang atong relasyon sa Ginoo natubo pa ba igsoon. Kaya mo na giingon sa Colosas 3 versikulo 2, ituon ang inyong kauna sa mga butang na nagtuon sa Kristo. Nagalingkod sa tulo sa Dios, pili sa mga butang sa kalibutan. Muna nga karon igsoon ipapili tas Ginoo, piliya ang kinabuhi. Kay diha sa kinabuhi igsoon na ang katagbawan, na ang kalipay, no? Hallelujah. Kung tunay giingon si Jeremias kapitulo 21 versikulo 8, unya gisuko ako sa Ginoo sa pagsultis katawan, siya nag-ingon, ako ang Ginoo, maghatag kaninyo gayon sa pagpili sa dalan, paingon sa kinabuhi o sa dalan, paingon sa kamatayon. Ihatagan tagi ngayon. Tungkol sa dalan kung natong sundon, ang dalan ba padulong sa kamatayon o ang dalan padulong sa kinabuhi? No? Kung atong sundon, ang dalan padulong sa kinabuhi, walay katapusan, lisod gayon igsoon. Ano man, kaysa diha nga panahon ni Ginoong Hesus nagministeryo sa sayuta, igsoon sa kalibutan, kadunay tao nga nagsunod kaniya igsoon matod pa sa Lucas 3:22. Bardidres nga nautan na siya, Ginoo jutay ra ba ang nakasulod sa kinabuhi walay katapusan? Jutay ra ba ang maluwas? Ingon ang Ginoo, paningkamuti ang pagsulod sa kinabuhi walay katapusan kay daghang nga ninguha nga makasulod apan dili makalimot. No?
Daghan ay gusto maningwa sa pagpangalagad sa Ginoo nga tinudanay. Apan dili makahimo. Sa may dili mahimo igsuon, no? Tingali igsuon ang tao dili makahimo tungod sa mga butang sa kalibutan nga mo'y magbabag sa atong pagkalagad usab sa Ginoo, di ba? Daghan mga butang igsuon nga ang tao dili makahimo sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Daghan igsuon, nasayop na igsuon. Usay mga kanuyahon sa mga Kristohanon nga dili siya makasurvive sa pagpangalagad, nganong umiya sa pagsimba sa Ginoo naman tungod sa mga kanuyahon sa pagtuo niya sa Ginoo. Apan ang pulong sa Ginoo gipapili ta sa dalan sa pagpangalagad igsuon. Katundalan ba sa matayo, katundalan sa kinabuhi igsuon. Ang dalan panulong sa kinabuhi walay katapusan, lisod, no? Hallelujah. Ngunit gingon sa Mateo 7:13 ngadto sa 14, ngayon si Kristo sumulod kamo agi sa puntahan nga masikpit. Kay dako ug sangkad ang dalan panulong sa kapiltihan. Ug daghan ang nagasubay agi niana. Sa sikpit o higpit ang dalan panulong sa kinabuhi ug jutay ra ang nakatultol. So jutay ra yun ang nakatultol sa tinuod nga pagpangalagad igsoon. Muna ang pulong sa Ginoo karong gamiuna nagingon, ipasaksi niya ang langit ug yuta ining adlaw. Ibutang niya sa atong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang tunglo ug ang panalangin. Apan piliya ang kinabuhi. Nganuman ang kinabuhi igsoon wala nay laing nagdalas kinabuhi mao atong Ginoo Hesus. Ingon sa Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa langit gawas kun moagi kanak ang inyong tatanan ng Kristo igsoon. Dili ta moagi sa bisan kinsa pa igsoon nga mga tao igsoon ug dili moagi lamang kita diya sa Ginoo igsoon. Tatanan igsoon walay laing dalan nato subayon sa pagpanalagad nato igsoon mao lang dalan nga sikpit ug higpit mao ang dalan padulong sa kinabuhi mao si Ginoo Hesus. Dili sayon ang kinabuhi kanang ni Ginoo Hesus dinhi sa kalibutan. Na kaniya ang mga pagbiyabiay, pagsugal-bugal, mga pag-insulto, mga paghampak, mga pangunal. Ikson kita, wapayutak kuminti. Diba? Kung saan ko lang, una-unahon sa itong kinabuhi, nagang mag-uspanon ni Bias pagpangalagad. Tungkol kay makadungog sa pulong sa Ginoo, nagtuwo nga siya ikaw sa pulong sa Ginoo, ubiya na. Diba? Ubiya na, ano man, dilik ikwanta. Hallelujah, Ikson. Ano man, kay dunay tunok sa iyang kasing-kasing. Dunay mga balana sa iyang kasing-kasing, mga wala maibot. Dunay mga pagtumot, dunay mga kalagot, kayugot, mo nang ang Ginoo damayon igsoon. Kaya kung ang atong pagpangalagad, tinawhanon lang igsoon, tao lang atong gialagad, wala sa pagpangalagad igsoon. Muna labing tinuod igsoon, umutugtog tag tao sa atong pagpangalagad, hindi ta makapadayon igsoon. Ang pagtutog ka nato si Kristo igsoon, isa kunus-kunusot sa mga bagyo sa mga problema igsoon. Mga bagyo sa mga kanibang mga pagbiyay-biyay, mga pagbugal-bugal, kung nakatutog ang atong pagpangalagad diya sa Ginoo, dili yung tamahon sa igsoon. Ano man, tungod kay ang Dios mo'y makapabarog sa atong pagtuo dihat kaniya igsoon. Muna karon igsoon, ipapilit ka sa Ginoo, piliya ang kinabuhi. Piliyo na itong kinabuhi. Kaya mo na hinungdan igsoon nga niyan tanig ikumanan tungod ipili nato ang kinabuhi. No, wa mo pasabot igsoon ang wa makandi diri wa mo pili og kinabuhi. Nagpili sila kinabuhi diya kung igsoon ito lamang alanganin ang ilang kinabuhi. Diba? Mo alanganin ba? Tungod sa mga pagpilit sa mga sitwasyon ug kalisod igsoon. Diba? Usahay kalisdan ta igsoon, usahay mapilit ta sa mga butang sa kalibutan igsoon. Diba? Ito ng Kristohanon. Kuyahon ang mga Kristohanon sa mga butang sa kalibutan. Apan kung magpadaog ta niya na igsoon, pinulingan ta, pakyas ta. Apan tungod kay naa tay Ginoo igsoon, isultian ta siyang pulong. Nga pilion nato ang kinabuhi. No? Kay diha ang Dios magatabang kanato isa na ato sa kalisod ng sitwasyon. Isa nato sa mga problema, ang Dios magapabarog kanato. Magapahinumdum kanato ang iyang mga pulong nga dili ta mubiya niya, nga dili ta musalikway niya, ganuman tungod kay ang saad sa Dios nga atong ginauman matuman ngayon igsoon. Muna nindot kay ang pulong sa Ginoo igsoon, kung mamalandong lamang kita igsoon sa mga pulong sa Dios nga naghatag kanatong kinabuhi. Hallelujah. Aton yung maingon yung nga pagkamaayos Ginoo, no? Pagkanindot nga natay Ginoo igsoon. Ang kuyaw ana igsoon kun ang tao walay Ginoo igsoon. Wadyo pakyas gyud.
failure jud ang iyang kinabuhi. Natawo ka gikan sa imong paggamay hantod nga piulang ka, wa ka mga lagad. Isod yun igsoon. O daghang mga tao karon igsoon wa jud nakakapot sa gitawag o pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Adta na lang sa kamatayon. No, napilyo igsoon ang ilang kinabuhi. Napindihan igsoon. Mo ning iyon na dihuan igsoon sa dusuan unod suna. Nga paningkamuti. Matud pa niya nga masiguro unta ang inyong dili unta kamo kapilihan sa mga butang na inyong ginagawa. Tas tinuod siguro igsoon. Sige ingon dia. Batayi ang inyong kagalingon na dili unta kamo kapilihan sa mga butang na inyong giatuan. Kung dili makadaog unta kamo hingpit nga ganti, no? Kanang kinabuhi nga walay katapusan mo na hingpit nga ganti nato. Ingon nga mga nagalagad di as Ginoo basta nagapadayon ka. Amen. Pero kuno ata nagpadayon igsuon, dili nato madawat ang hingpit nga kadaugan igsuon. Hingpit nga ganti nga kinabuhi walay katapusan kung wa ka magpadayon. Kaya kung wala pa nang isulti ni Kristo ka lang ang mupadayon hangtod sa katapusan, mamaluwas. Kung wala pa na siyang award ng igsoon, kung hindi na tayo ibusimpa igsoon, kung hindi na tayo ibutigom, no? Kung wala pa na siyang award ng igsoon, kaya kanang pulong nga mula hutay igsoon, nagpadayon ka sa pagsimba, nagpadayon ka sa pag-ampo, nagpadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo, nagpadayon ka sa pagpangamuyo, nagpadayon ka sa pagpangayog mga paghangyo sa Ginoo. Muna'y pulong lahutay igsoon, nagtukaw ta sa atong pagtuo di sa Ginoo. Muna'y pagpili nato sa kinabuhi di sa Ginoo. Hallelujah. Kay kun wa lagi ang Ginoo, wa tay mahimo. Ingon si Kristo sa 1:15 versikulo 5, kung wala ako, wala kamoy mahimo sa inyong kaugalingon. Wala jud ang Ginoo igsoon. Wala jud ta. Kung sa lang kata igsoon, walaan Dios sa atong kinabuhi. No? Kung sa ko kaniadto igsoon, usa ko kabadlungon sa katilingban, no? Apan grasya sa Ginoo, kaloy-an sa Ginoo, kita igsoon, ipiling sa Ginoo nga moalagad ngadto kaniya. Walay giingon diya sa Episo kapitulo 1:4, ipili ko kamo aron maghimaya kanang sunod igsoon nga ipili tas Ginoo, pilion usab nato ang Ginoo, kay ang Ginoo may naghatag natong kinabuhi. Naigsoon, salamat sa Ginoo. Ang pulong sa Diyos, ako lamang igsoon tungkol sa panahon, ang dungong himaya ko ibalik sa Ginoo.